Okay, guys. Ni anapod ko karon para magsulti sa inyo og mga sugilanon nga katawanan. So kini ang nitabo. Na ako'y sugilon sa inyo ha, guys. Pero sa di pa na ko ni padayon, just like this page. Okay, and now atong dili pa wala makapalantaw, just watch this funny story or this a funny movie, this a comedy videos. Okay, let's start for our story for this time. Okay, okay, gusto ba ninyo mabati? Gusto ba ninyong marinig ang aking kwento na mga katatawanan? So, panoorin nyo kung paano ko kikwento ito. I will start it. Okay? Ito na. Ito'y kwento ko. Ang kwento ko ay isang... Ang kwento ko ito ay para lamang sa inyo na yung mga taong walang nagawa dyan ay para lang mapatawa ko sila. Okay? Ito ang kwento ng isang mga kwento. Okay. Ito'y kwento sa isang bungi. Bungi nga to siya sa kaning magpatutuan. So dito ang kaning bungi. Pag ingon sa bungi nga sir, makmat na no ko. Ingon ang bungi. Ingon pod katong magpatatuay nga. Sige sir. Unsa may gusto nimo itato? Ingon ang bungi nga. Wa sir, ani. Kumra, nagon. Giyato ba yun ang kaning niingon ang kaning magpatuloy. Unsa to sir? Unsa ipatanon nimo? Nagon. Sige sir. Pagtato na dito asos karon pagtato. Ambot pasabot atong bungi. Ang ipatato niya siyang lawas, kubra o dragon. So pagtato na ron sa kaning mga tuay. Human na. Niingon na yan kaning bungi nga. Niingon na tumatato. Sir, human na. Ingon na yung bungi nga. Nili naman eh, mao. Ingon na yung kwan. Ano man, unsa man yan? Ingon ka, okra og dahon. Okra og dahon mo yung natato. Dili na yung kubra og dragon. Paita po na yun. Adi.